Grabe nga bahagi panglantawan sa pagsulod sa rainy season. Kapulisan mo imbestigar sa mga opisyal sa barangay nga wa miuli sa sakyanan sa dakbayan sa Sugbo. Fruit salad nga nakaingon sa food poisoning, gipa-examine. Mga pulis nga masakpan nga mogamit og gidili nga drogas, taktakon sa serbisyo. Hapon Sugbong Kabisayan, pipila kadapit sa syudad sa Sugbo ug Mandaue, nakasinati og pagbaha nunot sa grabing mga pag-uwan, dugdog ug kilat nga nagsugod pasado alas 2 kaganihang buntag. Milanad og kapin 3 ka oras ang kusog nga uwan hinungdan sa pagbaha sa dalan AS Fortuna, syudad sa Mandaue nga maoy nakaingon sa pagpalyar sa pipila ka makina sa mga sakyanan. Dunay bus nga misuway og labang, samtang uban nga nagtinguhang makatabok sa dalan na paggan sa ilang makina. Ang mga nag-stock up nga drainage maoy usa sa mga hinungdan sa pagbaha kaganiha. Buhatan sa Pag-asa mipahimangno sa grabing epekto sa pagsud sa rainy season sa nasod. Mga LGUs gitambagan sa paghimo na una ug mga preemptive measures aron malikayan ang mga casualties. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. 40.2 millimeters o kapin 40,000 ka barel sa uwan ang dala sa kusog nga pagbunok sa uwan kaganyang buntag. Dako na kini og natabang sa pagbisbis sa mga nangugang mga basakan og tinubdan sa tubig. Apan gawas ini, nakamugna kini og grabe nga pagbaha sa Sugbo. Magpaday ng kinalit nga pagbaha dala sa pagbunok sa kusog nga uwan, hilabi na nga pasod na sa nasod ang ting-uwan. Nakaapekto karon sa nasod ang hanging habagat nga mo'y nagdala og pag-uwan sa kinabag-an sa Kabisayan ug Mindanao. Wa hinoy uwan sugod ugma hangtod sa Biyernes ug mobalik lang kini karong weekend hangtod na sa sunod semana. Matud sa Pag-asa, mas mugrabe ang pagbaha sa pagsugod sa La Niña sa Hulyo nga magpadayon hangtod na sa first quarter sa 2017. Dugay na ta si pahibawan nilabaw pa sa local government units pagpanganlam sa ting-uwan kay doon na tayo umaabot nga La Niña nga atong expected nga magsugod yun niya ang daghang uwan karong July. Hangyo sa Pag-asa sa mga local government units nga magmatngon karong ting-uwan sa posible nga kinalit nga pagbaha, hilabi na sa mga danger zone sama sa kilid sa mga sapa. Tambag sa Pag-asa ang preventive evacuation sa mga residente nga kuyaw sa pagbaha og landslide mugna sa kanunay nga pag-uwan. Naa sa 15 nga mga bagyo ang masud sa nasod nga posible mas dagang dala nga uwan tungod sa La Niña. Gawas sinon sa bagyo, di sa baangay kakumpiyansaan ang mga thunderstorms, dalugdog ug kilat nga mahimong mudaghan karong ting-uwan. So ang ato ron, it is not gali ang bagyo because there are other gitawag na to rain-causing phenomena in the Philippines. Gawa sa bagyo, doon natin mga habagat, makita na to ang habagat pertindaghan ng baha. Doon natin mga monsoon pa, doon na pa tayo mga ITCZ, doon na pa tayo thunderstorm. O sana sa atong mga bantayanan panahon karong La Niña. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Dili na madayon ang giplano nga cloud seeding alang sa Sugbo human gideklarar sa Pag-asa nga musulod na ang ting-uwan sa nasod. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Gumikan sa sunod-sunod nga mga pag-uwan nga nasinati karon sa dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo, ang buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office miingon nga dili na kinahanglanon ang cloud seeding operation sa pagkakaron. Hangyoon sa PDRRMO ang buhatan sa Pag-asa ug Department of Agriculture nga ang pondo alang sa cloud seeding mas maayo nga igahin na lang alang sa Sugbo aron dunay magamit sa pagsud sa grabing pag-uwan. Sugit ko kung ang katong nga budget padong ito sa Cebu, isave lang to siya. Sa panahon nga wala gyoy ulan or kanang sa El Nino, ganahan ko nga i-suggest ko nga i-allocate dito siya para sa Cebu. Sa kusog nga pag-uwan kagabi, wa pay natala ang Kapitolyo nga naapektuhan, gawas sa syudad sa Mandaue ug Cebu nga dunay gamay nga pagbaha nunot sa mga nagbara nga drainage. Namatikdan hinuon ni tribunalo nga adunay mga nangatagak nga gagmayng bato sa Trans Central Highway, busa awhag niya sa mga motorista nga moagi sa maong dalan nga magbantay kanunay. Itong hangyoon ang mga
mga commuters, mga drivers, no, mga biyahedor, no, mo kuan mag-amping din ha kay delikado kaayo ang mga bato-bato, mga tagak, no, sa Transcendental Highway, no. Dili usa duha kundi ubay-ubay jud, no, kana mga dipod boulders, no, mga rocks gid. Padayon nga awhag sa Kapitolyo sa publiko nga padayon nga manglimpyo sa mga kanal ug kanunay magmatngon kung mubunok na ang kusog nga uwan. Ang Pag-asa mipaybaw nga dunay mga timailhan nga mosulod na ang panahon sa ting-ulan sa nasod, human misugod og bali ang hangin gikan sa silangan ngadto sa habagat. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pipila sa mga naapektuhang residente sa gipahigayong demolition sa Barangay Tangke, Syudad sa Talisay, nang hinaot nga matabangan ni incoming President Rodrigo Duterte. Kinigiaksyonan ni Angeline Ampolokyo. Moabot sa kapin sa usa ka gatos nga bubong ang giguba sa demolition team sa Barangay Tangke, Syudad sa Talisay kagahapon. Ang mga residente mi-question sa sheriff nga ilang giila nga si Michael San Galiasa nganong mipatuman sa demolition nga walay gipakita kanilang court order sanglit dunay silay kaso ni ining gisangat sa korte ug hangtod karon wala pa maresolbar. Laing gi-question sa mga apektadong pamilya kung hain nahimutang niini ang lot number 3 diin kadtong wala maigo dili nila ipaapil sa pagdemolish. Ilang nasaren dunay gihatag nga assistance ang tag-iya sa yuta apan gipaagi kini sa city government sa Talisay. Dunay nakadawat nga sa tag 3,000 pesos nga assistance apan matud nila ang nakadawat niini kadto lang nag-abang og sharer. Ug sa ilang gipangayo nga wala mahatag hantud karon mao ang relocation site. Alang kanila ang 3,000 nga assistance dili pa igo ipalit og materyales sa pagpatukod og balay. Kasagaran kanila nagpuyo sa lugar sukad pa ni adtong 1979 nga diin dagat pa ang lugar ni adtong mga panahona. Kami nag-abuno sa 1979 karon naing-ani giharas-haras rami. Among gipangay sa nakadungog unta tabangan ta mi diri og unsaon mi mga tawo nagkakatag-katag na tawo ni uy. Human sa demolition kagahapon gibutangan na og gwardiya og gikural na sab ang intirong luna diin dunay gipaskin nga private property. Matud sa mga residente ang luna gikatahong napalit sa classic developer human nabaligya sa usa ka ginganlang Sofia Canton. Ug sa ilang problema karon nga wala sa klarong nakupuy-an samtang nagaduol na sab ang abli klase karong Hunyo ug kasagaran sila mga anak ng eskwela. Dagay mig relocation kay gani nagkatakata ang mga anak ng eskwela. Unsaon naman ang tawo namo maluoy taon mo namo uy. Halos taga-adlaw mari sagsigil na goba. Matud ni Rimata, sukad gisugdan ang demolition sa miaging buwan, suway silang niadto sa City Hall aron mangayog tabang apan wala ni tabang kanila. Hala daghan na mi giduol sir, mayor, judge, local housing, wala gid na kanya. Mo reklamo mi sa sheriff nga ngano magdemolish man mo na amoy court of order for demolition. Wala man ikapakita, giingnan nami nga naa na dugay na panahon pa sang 2015. Siling ko nakahiba man mo nga naa ni siya pending case. Dapat magpaabot mo sa hearing. Tungod sa ilang kahimtang mitumaw ang sakit sa hilanat, ubot, sipon ug piskat diin kasagaran sa natangbuyan sa maong sakit ang mga bata. Si Merlinda Bakulod nga gugos sa iyang 4 anyos nga lalaki kinsa nasakit so sa pipila ka adlaw gumikan sa walay klaro nila nga katulganan sa kamalig. Yung kidney ba nakuan sa nako nagkagaw. Kagaw kuno ba niya na infection na yung kidney mo na naman siya. Tingnaw ni dako. Si Marley Rimata nang hinaot nga katabangan sila ni incoming President Rodrigo Duterte. Manginaot ko nga maabot ni kay President Rodi Duterte nga matagaan mi niya sulbad sa among problema. Mo na amo gikuan dire kay maskin sa relocation na lang nga matabangan mi niya tungod sa among. Alang sa Aksyon Bisaya, Angelina Ampolokyo, News 5. Sample sa pagkaon nga hinungdan sa pagkahilo sa kapin 40 ka tawo sa hikay sa usa ka fiesta gipa-examine alang sa pagtino sa matang sa kagaw nga anaa niini. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gimando na sa Department of Health ang pagkuha og sample sa fruit salad nga mo'y gitudlong hinungdan sa pagkalanag sa 44 ka mga tao sa barangay Naalad sa Dakbayan sa Naga niadtong Domingo. Kining duha ka mga personahe sa Provincial Health Office paingon nga maghatod sa maong sample sa Department of Science and Technology. Ang DOST adunay igong himan pagsuta kung unsang klase sa bakterya ang naa sa maong pagkaon nga miresulta sa ilang pagsuka ug pagsakit sa tiyan human nila kini gikaon niadtong Sabado atol sa fiesta.
Gipahibaw sa Health Education Promotions Officer sa PHO nga atol sa ilang pagbisita sa mga pasyente kagahapon, gamay na lang ang nahabilin sa Minglanilla District Hospital kay na-discharge na ang uban. Katong mga na-admit yun sa kanang atong Minglanilla District Hospital, they are stool exam sila niya. As far as ang ilang results sa stool exam na kunoy amoeba. Awhag sa PHO sa publiko nga mag-amping sa pagpreparar sa ilang mga pagkaon. Gamiton lang ang tubig nga limpyo o kaha katong tubig nga pinabukalan pag siguro nga di na masubli pa ang giingong food poisoning. Nga mo lang ika-advise nga kung palanglitan wala gilain mamainom, ipabukalan lang yun ang tubig nga nakuha dito sa spring box, or if either kung naiwi kapalit gamay sa kuan, makapalit na lang og kaning kuan mineral water para imnon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Girekomendar ang pagpaundang sa canyoneering activities sa Barangay Compostela, lungsod sa Alegria. Gikatakda nga ipaundang pagsugod sa buwan sa Hunyo. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Usa lang ang Canlaob River sa Barangay Compostela sa lungsod sa Alegria nga dugokon og mga lokal ug langyang turista panahon sa summer alang sa extreme adventure nga gitawag og canyoneering. Dulan 10,000 ka mga tawo matag buwan ang mga adto sa tourist destination alang sa outdoor activities sama sa rappelling, rafting ug ang pag-ambak gikan sa waterfalls. Apan sa bag-ulang natapos nga risk assessment sa buhatan sa PDRRMO, ilang nasuta nga daghan kini og kalapasan. Sa hulagway nga kuha sa assessment team, dunay mga laya nga sanga sa kahoy nga delikadong matagak sa mga turista. Adunay slab sa dakong bato nga natagak samtang dunay namatikdan nga mga tension cracks nga piligrong mudako kung dunay linog. Tungod niini, ilang irekomendar kang Gobernador Junjun Davide ang temporaryong pagpasira sa maong eco-adventure site alang sa kaluwasan sa mga bisita. Ang maong canyoneering, I know this is not very good for the big businesses out there, but we found out that there are lots of violations, there are lots of findings nga nakapa-endanger dili lang sa mga turista kundi apil pod ang ato ang mga guides mismo. Nasuta sab sa assessment team nga dili mga registered ang tour guide sa maong lugar, gawas nga wa sab nila gi-regulate ang edad sa kung kinsara ang pwedeng moapil niini. Buot sab nila nga dunay standby medical team nga mutubag sa mga emerhensiya sa maong dapit. Alang kanila, delikado kiniug ang ayan ang hatagan og pagtagad sa Kapitolyo. Na mag-iuban nga kung mo taga dito, guide na. So ang kinahanglan siya is train siya guide such as usas among gi-recommend, train siya sa water safety, train siya og emergency medical responder. Nya pinaka-basic is na siya kanang customer service para kay bawo siya unsa man ni pangatubang siya mga guests. Say gayon nga mapirmahan na ang ilang recommendation ngadto ni Governor Davide, temporaryo nga ipahunong karong June 1 ang maong activity. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Patay ang unom ka Turkish nga sundalo gahapon sa usa ka roadside bomb attack sa distrito sa Calderan, probinsya sa Bahan, Turkey. Laing duha ang samaran sa pag-atake nga gipasangil sa Kurdistan Workers Party. Apil sa mga napatay sa maong insidente ang commander sa mga sundalo sa maong district. Nagpaingon unta ang mga sundalo sa usa ka sakyanan nga gisunog sa Kurdistan Workers Party dihang gibombahan ang ilang convoy. Gawa sa pagpamomba, gitirahan usab og mga rockets ang ilang convoy. Ang Kurdistan Workers Party usa ka terrorist organization nga nagigbatok sa Turkey sukad pa niadtong 2015. Gigamitan sa Belgian Riot Police og mga water cannons alang sa pagdisperse sa libuan ka mga nagprotesta sa Central Brussels. Di mumino sa duha ka pulis ug pipila ka nagprotesta ang naangol. Trabahante og mga trade unions nagprotesta batok sa gitawag nga anti-social nga mga palisiya sa gobyerno. Gisaway sa trade union ang budget cut sa edukasyon, pagkuwang sa mga trabaho ug mga pagpaminaw sa gobyerno sa ilang mga reklamo. Gisupak usab nila ang mga balaod nga nagmando sa pagmenos sa overtime.
Pipila ka mga tornado ang miigo sa Kansas ug Oklahoma sa United States. Gideklarar ang usa ka tornado emergency sa Dodge City. Sa miaging adlaw, laing tornado ang nihulma didto sa western Kansas. Ang kusog nga hangin miguba sa mga balay samtang nakamugna og mga pagbaha ang grabeng ulan nga dala niini. Ang kadaot na sinati usab sa Oklahoma samtang usa ka 13 anyos nga bata giluwas sa Arkansas. Human na anod sa baha. Aviation Security Unit migamit og multi-million peso bomb detection equipment alang sa simulation exercise sa pagtubag og mga bagahe nga adunay sulod nga mga bomba. Nagsunod sa aksyon si Ryan Sorote. Pasado alas 9 ganihang buntag, kalit nga gikordon sa aviation security sa Mactan Cebu International Airport kining gibilin nga bag sa parking area. Sa pagduda nga dunay bomba, gitawagan dayon ng Explosive Ordnance Division sa Aviation Security Unit, Region 7. Unang misimhot sa bag ang duha ka K9 o Explosive Detection Dogs. Gikumpirmar sa unang iro sa pagyaka nga dunay kemikal nga gigamit sa bomba ang bagahe. Nalinga ang ikaduha nga iro ug wala misunod sa iyang amo. Sunod nga mihiling sa bag si SPO2 Jury Calora, ang bugtong bomb technician sa Kabisayan nga gitrain sa Amerika. Suot niya ang 3 milyones nga bomb suit nga dunay gibugaton nga 40 kilos. Gamit niya pagsusi sa bag ang portable nga X-ray machine og film aron makita ug ma-verify ang sulod ini. Mipalayo si Calora samtang gi-X-ray ang bag, una gi-develop ang film ug nakumpirmar ang sulod ini nga bomba. Fire down! 4, 3, 2, 1! Gipabuto ang bomba sulod sa 50-meter radius nga gikordon sa pulis. Dili bomb scare ang hitabo apan usa ka simulation sa Aviation Security Unit gamit ang gidonate nga bomb detection og disposal equipment sa Amerika nga nagkantidad og 4.5 million pesos. Thanks to the US government for giving us this kind of equipment because we are only here in the Aviation 7 nga naatay equipment ani. Bugtong ang Aviation Security Unit ra ang dunaigong EOD equipment sa Kabisayan nga mahimong i-deploy bisan asa kung gikinahanglan. Tuyo nga gibutang duol sa Mactan Cebu International Airport ng EOD unit tungod sa kadaghan sa mga turista nga mobisita sa Subo matag tuig. We would just like to exercise vigilance. Vigilance not only sa mga security elements but in traveling public. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka drug pusher sa Pulog Konsolasyon na dakpan sa mga pulis sa usa ka bypass operation. Kinigiaksyonan ni Famela Edusma. Nadakpan si Randy Gonzaga pasado alas 2 kaganihang kadlawon pinaagi sa usa ka bypass operation. Siya ang gilang nga drug pusher sa barangay Pulog Konsolasyon. Ang mga pulis nakadawat og text message gikan sa iyang mga silingan kabahin sa iyang illegal nga kalihukan. Nakuha gikan kang Randy ang dulan 40 gramos nga shabu nga gibana-bana nga mobalor og dulan sa tunga sa milyon ka pesos. Nakuha usab gikan kaniya ang kwarta nga gituhuan nga halin sa shabu. Itong cellphone, nabasa na mo sa mga cellphone, kinapan yung cellphone niya mo nakita nga umuhuntan, request na lang sila sa inahang mga connections o asas na magkuha og drugs. Sa among assessment anyong bata, naigo na sa level 2 na mo diri sa 1. Konsolasyon. Si Gonzaga miangkon nga namaligya og shabu. Matud niya, wala siya trabaho ug nanginahanglan og tambal para sa iyang masakiton nga asawa. Pamugas na siya Pamugas. Pamugas, wala ka lang trabaho? Wala. Ano asawa? Wala sad. Wala sad? Alang sa Aksyon Bisaya, Famela Edusma, News 5. Mga bagong napili nga mga opisyal gipahinumduman sa DILG sa pag-submit sa ilang Statement of Contributions and Expenditures o Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Kinigi kinahanglan aron makalingkod sila sa ilang katungdanan. Kinigi aksyonan ni Jinky Receipt.
Gawas sa Commission on Elections, giawhag sab sa Department of Interior and Local Government Cebu Province ang tanang kandidato sa lalawigan sa Sugbo sa pagsumiter na sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kun SOSE. Usa kini ka requirement aron makalingkod sa ilang tag sa kaposisyon ang mga kandidato nga nakadaog sa miaging eleksyon. Si Jerome Gonzales mipaybaw nga human sa ilang proklamasyon ug pag-take oath, gikinahanglan dayon ang pagsumiter sa ilang SOSE. Kinahanglanon sab nga dungan nila nga isumiter ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kun SALN. Pang atong gikuha lang ilang PDS plus the required kanang ilang personality sheet kuha na to daan. Plus of course the required SALN. Because sila malingkod kuha na sila SALN. Tinguha sa DILG nga sa di pa makalingkod ang midaog nga kandidato, kinahanglan mahibawan sa publiko ang katigayunan sa mga politiko alang sa usa ka transparent nga panggobyerno. Gipahinumduman sa DILG ang bag-ong napili nga mga opisyal nga di kalimtan ang paghatod og tinud-anay nga serbisyo sa publiko. Matud nila, andam sila nga mudawat og mga reklamo batok sa mga abusadong local government elected officials. Permanenteng gipanawagan is that before, during, and after the elections, walay palta sa delivery sa basic services. Dili gid siya in any way ma-hampered. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga classrooms alang sa senior high school sa Central Visayas nagkuwang lang gihapon. DepEd naglaraw nga padak-an ang mga klase karong Hunyo. Si Ryan Sorote sa report. 95% na nga andam ang Department of Education Region 7 sa pag-abli sa klase sunod buwan. Apan hangtod karon, wa pa hingpit nga naandam sa DepEd ang mga classrooms, dugang mga magtutudlo o mga equipment alang sa mga senior high school classes. Wa pa usab mahuman ang sagad sa kapin 20,000 ka mga senior high school building sa Central Visayas. Tugod ini, plano sa DepEd nga paabton og 50 inay nga 40 ra ang mga tinun-an sa matag klase aron dunay magamit nga extra nga classroom sa senior high school. Tun-an usab kun mahimong makadugang og shift sa klase ang mga tinun-an aron dunay magamit ang grade 11 og 12. Sa second semester pagisaad sa Department of Public Works and Highways nga mahuman ang mga gipatukod nga mga school buildings alang sa senior high. Ang atong sectioning nato, instead nga tulo ka section, tanaw nato kung mumirit ba siya nga himuon na lang natong duha, posible. Oo. Nga aron ang usa ka classroom nato ma-free nato para sa senior high. Wa pa sa mahatag sa DepEd ang mga item alang sa 2,262 ka mga bagong magtutudlo alang sa senior high school nga gikatakda pa nga ipaubos og 22 ka adlaw nga training. Pakyas usab ang DepEd sa pagpalit og mga ekipo alang sa specialization classes sa matag tunghaan. Gibalhin sa second semester ang specialization classes nga manginahanglan og mga equipment nga gipondohan og tag-usa ka milyon matag senior high school. Problema sa DepEd kay gidili kanila ang pagbalibad sa buot magpa-enroll. Accept kita. Hangtod sa taman. Oo. Pero kung di mada, di man pwede mo balibad. Kay amo mang-cater ang public. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ipaimbestigar gihapon ni PRO7 Director Chief Superintendent Patrocinio Comendador sa buhatan sa Cebu City Police Office ang pagpa-record ni Acting Mayor Margot Osmeña kabahin sa mga sakyanan sa kagamhanan nga wala mauli sa mga barangay kapitan. Base sa blatter sa kapulisan, 32 lang gikan sa 80 ka mga barangay ang miuli sa ilang mga service vehicle sa City Hall alang sa himuon nga inventory. Si Komendador miingon nga mamahimong upasaka og formal nga reklamo si Osmeña batok sa mga nahisgutan. Now, when there is a request for investigations, then we can investigate. Actually, also the city government can in fact file also the case on their own. Kapulisan sa rehiyon nagbantay sa mga lugar nga posibleng maigo sa katalagman panahon sa ting-uwan. Kinigi-aksyonan ni Edwin Cañete. Nangandam na ang mga sakop sa search and rescue sa kapulisan alang sa mga katalagman nga may tabo sa pagsulod sa ting-ulan. Ang hipi sa Police Regional Office 7, Chief Superintendent Patrocinio Comendador, nagkanayon nga human matapos ang ilang taha sa pag-secure sa eleksyon, ilaw sabdayon gi-activate ang ilang SAR team.
iyang gimanduan ang kapulisan sa pakig-alayon sa mga local government units. As early as after the elections, usan na ito's concern nga i-activate ang ato mga search and rescue units. Of course, we will be working closely sa mga local government units. Bisan kuwang ang kapulisan sa ilang kahimanan sa search and rescue, ilang gimonitor o gipanid-an ang landslide-prone areas o mga lugar nga dali kaayong bahaan. Doon na tayo mga minimum equipment sa katong kapulisan. Although the majority of those resources gikan gyud sa mga local units, local government units. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gikatakda ang panagtigom sa kapulisan uban sa mga nagdumala sa mga ospital sa Sugbo aron hisgutan ang pagsulod sa mga investigador sa mga ospital. Ang meeting gipatawag tungod kay wala pa sudla sa mga gwardya sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang mga pulis nga nag-imbestigar sa pagpamusil sa Talisay ug Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Ipaygayon og mga adlaw ang meeting sa kapulisan ug mga nagdumala sa mga hospital sa Sugbo. Gawas sa mga nagdumala sa mga hospital, apil sa himuon nga dialogue ang mga sakop sa Fiscal's Office, mga police investigators ug mga security agencies nga nagbantay sa mga hospital. Buot ilang sabutan ang pagpasulod sa mga investigador sa kapulisan sa mga medico-legal cases nga madala sa maong hospital. Nang hinaot si Komendador nga magkasabot sila aron matunhay ang investigasyon sa mga pulis. Hopefully, there will be a meeting of the minds and come up with a memorandum of understanding in Metro Cebu first. What will be our protocols? Ang mga meeting ipatawag human gidid-an ang mga police homicide investigator sa Talisay ug Cebu City pagsulod sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Nagkalalis ang mga homicide investigators o mga security guards sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang duha ka police units mo imbestigar unta sa mga biktima sa pagpamusil nga nadala sa maong tambalanan. Pulusta ang ato them to treat the patients. Also ang atong objective is to attain justice for the victims. Dapat mag-abot mo sa tunga. There will be no selfish attitude ba nga muni among territory dili mo kusud na. Because alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga pulis nga masakpan nga mugami sa dili nga drugas taktakon gikan sa serbisyo. Ang maong lakang ilang himuon aron mawagtang na ang mga pulis nga mga adik isip kabahin sa ilang pagigbatok sa gidili nga drugas. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Adunay napalgan nga positibo sa paggamit sa ginadili nga drogas sa gihimo nga surprise drug test sa kapulisan sa Mandawi City. Apan nagdumili pa sila sa paghatag sa pangalan sa pulis samtang gituno nila ang ilang rekomendasyon ngadto sa Police Regional Office. Butang ito sa tungwa na circular sa 2000 na Polcom Memo Circular 2007-001. The use of prohibited drug is considered as a grave misconduct, and grave misconduct, the ultimate penalty is dismissal from service. Matod sa hipi sa kapulisan sa rehiyon, wala sila magkuwang sa pagpahimangno sa mga sakop batok sa paggamit sa ginadili nga drugas. Nasayod na sabsiya sa naandan nga mga rason sa usa ka pulis ug dili na madawat ang rason nga migamit kini og drugas isip kabahin silang surveillance operation. Mo maginano kay aton magiawhag og nga ang pulis unta dili mogamit sa drugs, no. There are many ways to conduct surveillance. You can do it with a posture buyer, with the insider penetrating the groups. Not necessarily ikaw gid mo gamit anak. This also serves as a warning. As law enforcers, I've said, we set the example. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Nagakuha og hukom nga not guilty si Joavan Fernandez sa usa sa daghang kaso nga iyang giatubang. Si Joavan na hukman nga not guilty sa uban niya nga mga kaso nga naglakip sa violation sa gun ban. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Napalgan nga sad-an sa sunod-sunod nga mga kaso nga giatubang ni Joavan Fernandez. Apan karong adlaw nakalingkawa siya sa silot human mihukom ang korte nga dili siya sad-an sa kaso nga direct assault nga iyang giatubang. Ang complainant sa kaso mao si Superintendent George Ilanan, kani hepe kaniadto sa Cebu City Investigation and Detective Management Branch.
Niadtong Pebrero 6 tuig 2011, ang grupo ni Ilana ni serve sa warrant of arrest sa kasong malicious mischief bato kang Juavan. Sa hukom ni Judge Baring Uy sa Municipal Trial Court, ang prosekusyon napakyas sa pagpakita og lig-ong ebidensya nga sad-an si Juavan sa maong sumbong. So, ikalipay ni mo nga na guilty ka? May taon di malipay. May taon di malipay. Kini mao'y ikatulong kaso nga giatubang ni Juavan Fernandez nga may pagkanaog og hukom ang korte. Una siyang nakumbikto sa kasong serious illegal detention ug gisintensyahan og 36 katuig nga pagkabilanggo. Kagahapon gisintensyahan usab siya ni Judge Oliver Veras og reclusion perpetua kun 40 katuig sa sala nga illegal possession of explosives, illegal possession of firearms ug kalapasan sa Comelec gun ban dihang nadakpan ni adtong tuig 2013. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mauwanong kahaponon mga igsoon. Human sa makabungog nga kadaugan ni Jacqueline Jose sa Cannes Film Festival, isip Best Actress, laing garbo na sab sa mga Pilipino ang nikulit og pangalan sa nagkaraang International Film and Music Festival. Kung kinsa sila, ani ang Aksyon Showbiz Report. Kailangan natin! America! Next! Nakadaog si Sid Lucero sa 19th Los Angeles Comedy Festival, isip Best Actor alang sa indie film na Toto. Nakadaog sab ang Toto sa direksyon ni John Paul Su, isip Best Indie Film sa 19th Los Angeles Comedy Film Festival. Ang karakter ni Sid Lucero, usa ka room service attendant na gibuhat ang tanan anon lang makakuha og US visa. Ang Toto, usa sa mga entries kaniadto sa Metro Manila Film Festival kaniadtong 2015 ug nakakuha sa Special Jury Prize ubos sa New Wave category. Ang Los Angeles Comedy Festival mao ang kinadak-ang comedy festival sa United States. Second runner-up sad ang pina-transgender na si Angel Bonilla sa Discovery International Pop Music Festival niadtong May 22 sa Varna, Bulgaria. Si Angel Bonilla ang representative sa Pilipinas gikan sa 57 pa ka representatives sa ubang nasud. Nakuha sa Bulgaria ang grand champion sa maong contest, samtang first runners-up ang Romania ug Malta ug second runners-up ang Pilipinas ug Russia. Nakadawat sab si Angel og Individualism Award nga usa ka special award alang sa mga artist nga dunay originality ug dunay kaugalingong identity. Garbo gayud sa mga Pinoy si Angel ug sobra-sobra ang kalipay sa mentor niya nga si Edward Banyes nga usa ka Net25 newscaster, Philippine socialite ug produkto sa Star Magic. Matod ni Banyes, gidedicate niya ang maong award sa mga Pinoy ug mapasalamaton sab siya sa mga OFWs nga misali kang Angel ug nitabang sa pagkabot sa iyang mga pangandoy. Sukad pa sa pagsugod sa kompetisyon, kanunay gisuportahan ni Edward si Angel. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Patser, ang atawad of the gay, nagkanayon. Huwag mong ugaliing maghabol sa taong hindi ka naman gusto. Ipinanganak kang tao, hindi aso. Agay! Aso yun, Georgia, no? Ang mga iro ganina, galangoy-langoy baha. Oh, grabe mang baha ganina. Gumikan sa katong kusog nga naulan uwan, kanang kadlaw. Kaninang kadlaw. Nya mo ni akong gikalibgan sa atong mga lokal nga kagamanan o sa atong mga opisina sa gobyerno nga naibaw naman ta nga kaning baha umaabot na gyud. Kaning uwan, no, tinguwan. Yes. Pero wag kita mangandam. Dapat over the summer, they should have cleaned up the canals, the drainage, and everything. But I guess everybody was busy campaigning and were not doing their duties, I guess. Labi na to siguro mga poster nga gipanangtang. Nakabara gito sa mga estero. Oh, nya wala gitangtang katutang ng Lansar, tangtangon ta tong mga ilahang campaign materials, but until now I still see it everywhere, and it's already raining. So when are we gonna start cleaning up? Karon pa na nag-uwan na? Kay napamahigayon ug kita sa dang ato kitang mga citizens, no, mutabang, pero ang gobyerno should take the lead kaya man nila ang kahimanan. Yes, no? And to each one of us also. Ay patakaglabay sa inyong basura aron di mag-clog. So kay tig-uwan na. Anyways, it will come back to us if we don't take care. Livelihood maligi kuno na kay kana laging nay mapagnan namay sa mga managhuwat kay mutud tagsagatos ang paningil lagi sa kanang. So the katong advantage view madaot ang majority.
Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay gilang kutob sa balita, aksyon!